nga maningkamot in taon sila para puhon makatanong na sila og abaka kay ang karlang arara na dung baratuha kuno tag 4 ra ang ilang ginansya kay ilang ipakareada og sila po'y muda arang bugata og hinaot ko kini si Konsehal Rico Garlit nga kining video sa akong mga followers og ni miles away from a mountain nga i-share ninyo aron makabot ug uban pa nga mga umagiay sa ato nga dalan Milagroso, San Pedro, San Roque o Rizal nga moagi diri dia kanay mga duta magmuhangyo ko kaninyo nga magtinabangay lamang kita ug niya ang usa nga namunuan sa ato nga bayanihan karon ato siyang ihinabi ug unsa iyang ikasugyot sa mga uban nga mag-uuma nga nay duta diri dia sa bukid. Nga, oy, ikot lang tayo. Pagbahawas ko may nagpungan. Tawa man. Ako mihan niyang kang talan, mga kuuma nga mo. Takot na sa kasindo ng dalan. Aray noy! Nawa, mga gawasan. Ang advice lang niya, wala namin kapoy. Tagsama. At parang Oh. Mao to si Jang nga mohangyo pag good vibes gigikapoy taon sila. Arang inita kadto ang dala na hutdan mi og tubig. Mao na sunod po among i-live ni ang among video sunod para nga nay mga dungog hutdan mi og tubig. Og shout out dai ko ni Konsehal Iboy Albarazin aka Derwin. Og ni Konsehal Brakil Tantan og sa among kapitan og sa ngalan sa konseho sa Barangay San Roque kami maningkamot alang-alang sa mga ordinaryo nga mga mag-uuma alang-alang sa ikauswag ug ikalambok sa ato nga barangay inubanan sa ato nga mayor gobernador o congressman kabangi mininto kay ang imposible himo na tong posible.